Mayong adlaw kanaton tanan mga igsoon. Kumusta mong tanan mga igsoon, Luzon, Visayas at Mindanao. Labi na gyud sa atong mga kaigsunan nga naa sa laing country nga nagtrabaho para sa ilang pamilya. Mayong adlaw kaninyo ug mayong gabi kanaton tanan mga igsoon. So karon mga igsoon, aduna ko'y pag-i-share sa inyo ha, kabahin ni sa atong pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ako day si Bro Jomer Arojo, usa lang ko kaordinaryo nga membro sa simbahang Katoliko mga igsoon. O gusto na ko magpasalamat sa mga kaigsunan na to, sa mga nag-follow sa ako dinhi sa personal Facebook account nako. Kung aduna na tay 29,000 ka followers, hapit na ma 30,000 no. Daga salamat mga igsoon sa inyong suporta, sa inyong pagsubaybay sa akong mga post o video, sa inyong mga komento. Ilabi na gyud sa mga kaigsunan na to sa bang pagtuo. No tungod ninyo mga igsoon, daghan ko nakatunan tungod sa inyong mga pangutana, daghan kong nahibaluan sa doktrina sa simbahang Katoliko. So daghan salamat mga igsoon. So karon mga igsoon, aduna ko'y i-share sa inyo kung nganong importante kayo sa ako ang modipinsa sa simbahang Katoliko. Maski ordinaryo lang ko ang membro sa simbahan no, na maski dili ko makakwarta niini no, pero gihatagan jud na kog oras nga makadipinsa ko sa simbahang Katoliko mga igsoon. So ingani ni mga igsoon, Katoliko jud ko, gipanganak ko nga Katoliko, kaya nga akong mga ginikanan Katoliko mangsad, nagdako sila nga Katoliko. Kaso lang akong pagkakatoliko mga igsoon, sa pangalan lang, wala sa doktrina o pagtuo ba no, sa pangalan na mo nang huyang ang akong pagtuong Katoliko sa una mga igsoon. Kay asa ka mangita na kung musimba lang gud mi nga adunay selebrasyon sa simbahang mga igsoon, adunay pista ba no, nga nay okasyon bitaw musimba mi ganahan nga usapasad musimba rami nga nasa gawas mga igsoon. Dili ko maminaw sa una sa ebanghelyo sa misa, dili ko maminaw sa pari mga igsoon no. Magsigir kog tabi-tabi sa akong mga barkada na arami sa gawas mga igsoon. Unya usapasad samtang nagsugod ng misa no, dili mi magatubang sa simbahan, among talikdan ang simbahan at mi magatubang sa plaza sa mga tao nga nangagi ba no. Mo na ang akong pagtuong Katoliko sa una, pertidyo kayong huyang nga mga igsoon, dili lalom ba. So gitawag na siya og nominal Catholic. Lahi mo tong cafeteria Catholic mga igsoon kay mituo to siya sa simbahan, kaso lang mamili og doktrinar to na uyon sa iyang pagtuo. Pero kaning nominal Catholic, mas kuan na siya mga igsoon, mas luoy ni siya, mas grabe ni siya kay ngano. Sa Katoliko ramanggad na siya nga pangalan, pero wala sa doktrina ba, wala sa pagtuo. Mo na nga ang akong pagtuong Katoliko sa una. Mo nang naabot ang tayo mga igsoon nga ako'y nakaila nga si Coach, di lang ko mo mention sa iyang name, o dili lang sad na ako i-mention ang iyang tinuuhan, isip na nagrespeto lang po ba. Basta kay membro siya, niya aktibo po siya sa ilang simbahan. Nawa ko kibaw nga maabotong kay mga tudluan ko niya ba sa doktrina sa simbahang Katoliko. Una gud niya gitudlo katong kabahin sa mga rebulto ba sa sulod sa simbahang Katoliko. So mao gyud na kasagaran no, sa mga laing tinuuhan, mao gyud na kasagaran atakihon nila una kanang rebulto mga igsoon. Ningon siya mga igsoon nganong misimba man kadiha, sayop man na ang ilang doktrina no. Kay tungod daghan kaayo ng Diyos-Diyosan sa simbahang Katoliko kanang mga rebulto, ug mabasa na siya sa Exodo 20. So mo na mga igsoon nga tungod sa akong huyang sa pagtuong Katoliko no, nadagit jud ko mga igsoon. Wa ko magpamembro sa ila, pero nadagit ko ba sa iyang pagtudlo dinhi kanako. Mo na dito na nagsugod mga igsoon nga nagduduhan ako og simba sa simbahang Katoliko. Dili na kayo ko mutuo bitaw, unya kusog na kayo ko mudaot sa simbahan, labi na gyud sa mga pari ug madri. Akong giingnan nga ang pari pangwarta ra daw na ilaha,
Unya ang mga ribulto sa sulod sa simbahan Katoliko ilabi ni gyud sa mahal na Birheng Maria. Diyos-Diyosan daw na, no? Tapulan kaayo ko nga magbasa og Catechism of the Catholic Church, mga igsuon. Mo nang hangyo na ko ba? Hangyo ko ni sa mga pari bitaw nga dapat, no, nga dili lang pud Biblia ang atong itudlo, no, apilo na pud nato ang Catechism of the Catholic Church kay mao man na ang official jud teaching sa simbahan Katoliko. So unta, no, nga mas maayo man na ang Biblia na man na di man gyud na mawala, pero unta ba nga apilan pud sa Catechism of the Catholic Church kay daghan kaayo jud nga mga membro na huyang pa sa pagtuong Katoliko. Mo nahangyo nako sa mga kaparian o kinsa man makadungog ani o makakita ani akong video, mga igsuon. So mao to mga igsuon, giatake na nako ang simbahan Katoliko, no. Hangtod nga nibiya na jud ko sa simbahan Katoliko, mga igsuon. Nabunyagan ko, mga igsoon, sa laing tinuuhan, dili na nako isulti. Ako lang siguro ni diretso, mga igsoon, kay dili masakay ko aktibo gud, no. Dili kay ko aktibo sad nga sa pagbalhin ako laing tinuuhan kay tungod busy kayo kung ginikanan, no. Aduna mi negosyo bitaw na kada Domingo busy man kayo. Na kinahanglan man og tabang ang akong ginikanan kay tungod daghan og mamalitay bitaw. Mo nang dili sa kay ko sa nibalhin ko sa laing tinuuhan, dili sa kay ko magsimba sa ilaha, no. Mo nang matawag jud nga wa jud kay paghigugma sa Ginoo, mga igsoon ba, pero nangita jud ko sa tinuod nga simbahan ni Kristo, mga igsoon. Atong time wala ko kahibaw nga ang Katoliko dahil mga tinukod ni Kristo. Pero nangita jud ko, mga igsoon, maski huyang pa ang akong pagtuo ngadto sa Ginoo, pero nangita ako sa tinuod nga simbahan ba. Unya, wa jud ko kay baw nga ang Katoliko dahil mo tinukod ni Kristo. Mao to, mga igsoon. Diretso na lang siguro ni nako kay sobra nakataas ba niya. Ang nakapabalik nako sa simbahan Katoliko, mga igsoon, dili sa sulsol sa ubang mga tao, walay nagsulsol sa ako, mga igsoon, kundi ako mismo. Tungod jud sa Pasko, mga igsoon, tungod sa Christmas, ang nakapabalik nako sa simbahan Katoliko. Kay tungod mas na-feel na ko ang presensya sa Ginoo sa simbahan Katoliko, mga igsoon, kaysa dito sa akong aniban nga laing tinuuhan sa relihiyon, no. Pasensya kayo, mga igsoon, sa makakita niya akong video ba nga membro dito. Pasensya kayo, pero musulti jud ko sa akong nabati. Dili man ni pangwarta ako, mga igsoon, kun dili pagsulti lamang sa kamatuoran. Siguro, no, nga daghan man sa gaingon nga kuan man kagod kanang dili man kay ka magsimba sad. Siguro makaingon sad ko nga usap pud na nganong wala na ko na pilang presensya sa Ginoo dito sa ilaha. Pero siguro basin mao po na inungdan, pero mas napil man gud na ako ang presensya sa Ginoo sa Katoliko, mga igsoon, kay inigsulod pa lang nimo sa simbahan maski wala pa maski dili pa magsugod og misa, no, mapil jud nimo ang presensya sa Ginoo. Balahi ra jud kaayo, mga igsoon, kay kung magisgot og Christmas magud Pasko, muron kuan biya ta, no, misa gyud na ato ang mga igsoon. Mo nang mas napil na ko ang Pasko, ang presensya sa Ginoo sa Katoliko, mga igsoon. Mao na ang rason na nakapabalik ko sa simbahan Katoliko, pero wala pa ko kaybawa ng mga igsoon nga ang tinukod ni Kristo ang simbahan Katoliko. Wala pa ko kaybawa ng mga igsoon. Nahibawan lang ko na, mga igsoon, sa pagkakita nako sa debate nila ni Father Darwin o ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo. Dito, mga igsoon, nga naablihan na ko ang akong nahuna o akong kasing-kasing, no, tungod atong debatiha, mga igsoon. Ako ditong gihuman og tan-aw, no, grabe ang ilang panagtubag, matag usa ka debatador, grabe ba, no. Dito, mga igsoon, nga nahibaw-an ako nga importante jud ay ng kuano history ba, kanang mga standard reference, kay mao man na siya suporta ba, no. Daghan magkaron nga mga nagtukod og mga simbahan nga mukutlo lang og bersikulo sa Biblia, basta makakutlo lang man ay pwede na nila ipangalan sa ilang simbahan. Pero lahi ang Katoliko, mga igsoon, dili Bible alone. Mo na ganahan ako na suporta ba, na suporta nga mga historical evidence, no,
historical context mo na nakadindot sa simbahang Katoliko mga igsoon. So dili gyud na basta-basta nga mga libro no, nag-focus gyud na sila sa factual information. So dito mga igsoon, ablihan na nga akong hunahuna tungod atong debatiha. Dito na mga igsoon, nagsugod na ko basa og Biblia no. Salamat ni Father Darwin ug sa iyang YouTube channel no, sa punto por punto. Salamat kaayo no, daghan man kong gisubaybay nga mga Catholic faith defender, sila Bro Jando Alabado, Bro Paul Alima, Bro Edgar Laugan, unya si Bro GC Bisira, si Bro Eugene Gapo no, daghan no, daghan kong mga Catholic faith defender nga akong nasubaybayan, akong natanawan ba nga ilang mga debate nga mo'y nakapaabli nako sa akong nahuna na ang Katoliko dahil mo'y tinuod ni Kristo. Mo na mga igsoon, dito na nagsugod na ko ba sa Biblia, nahuman jud na ko ba sa Biblia mga igsoon. Unya nasabtan ako, dali ra man ako nasabtan ang doktrina sa Katoliko mga igsoon kay tungod siguro nung muragi ubanan ko ba sa Ginoo, muragi kuanan ko niya nga balik bro Jumer kay hatagan tika og misyon no. Bising siguro ani akong pagsangyaw dinhi ba sa kamatuoran mo ni siguro nga mo ni gihatag sa Ginoo sa kuha maski wala ko'y kwarta ni mga igsoon, pero malipayon mga igsoon nga mo share sa inyo ha, magsangyaw sa inyo ha, kabahin sa doktrina sa Katoliko ug pagtuo ngadto sa Ginoo. Mao nang mga igsoon na sa una kusog kay kumudaot sa simbahang Katoliko ug karon mga igsoon gusto ko mobawi sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Gusto na ko dipinsahan ang Katoliko mga igsoon kay kung gitipinsahan nimo ang iglesia nga gitukod ni Kristo, sama ra pod nagdipinsahan nimo ang atong Ginoong Hesukristo. Mo no mga igsoon nga maski dili ko kakwarta ni ani mga igsoon, malipayon kaayo ko nga modipinsa sa simbahang Katoliko mga igsoon. Bahalag daghan kaayo nga mga baser sa kuha, daghan mga nagkomento sa kuha usay mamersonal na, pero okay ra gyud kaayo na para sa kuha mga igsoon. Dili ko kaayo mag-focus nga na ang akong i-focus nga magsangyaw ko, magwali ko kabahin sa pulong sa Ginoo, kabahin sa kamaturan mga igsoon, kay sumala bitaw sa Biblia higugma ang imong kaaway. So ang akong pamaagyan ng mga igsoon, ang akong stand, ang akong baraganan niya na higugmaon ako ang akong kaaway pinaagi sa pagsulti sa kamaturan. Mo nang kung masakitan mo mga igsoon, pasensya kaayo apan anak mo yun ang kamaturan mga igsoon, sakit man yun ang kamaturan, pero mao kini makahatag na tog kagawasan. So daghang salamat mga igsoon ug unta nga inyo kong iampo nga mas mulambo pa gyud ang akong pagtuong Katoliko no. Magtuon pa po maayo mga igsoon kay sus kalimpanon kay kog bersikulo mga igsoon no. Kinahanglan pa nako ilista ana ba mo nang balik-baliko lang dyan ako basa ng Biblia mga igsoon niya. Importante mga kaigsunan ako, ilabi na din sa mga membro sa simbahang Katoliko. Palihog ko sa mga ginikanan, pabasahan pa ninyo ang inyong mga anak ug ang inyong mga igsoon, pamilya nga sa doktrina sa simbahan. Ang Catechism of the Catholic Church, importante kaayo na mga igsoon, dili lang kay Biblia no, apili pod ang official teaching sa simbahan mga igsoon, kay maunay makahatag na to og abli sa itong nahuna, mo na makahatag na itong paglalom sa itong pagtuong Katoliko. So kung atong palawman ang atong pagtuong Katoliko mga igsoon, ato pong di palawman ang gugma sa itong Ginoo ngadto dito kaniya. So daghang salamat mga igsoon, anilang takutob. God bless.